palihog manglingkod ang tanan. Akong pagtakod sa atong pinalangga nga gobernador, Governor Attorney Henry Swaminal, sa ato usab nga Vice Gobernador, Vice Governor Robina Gutierrez, sa ato nga mayor dinhi sa Tanggob, Mayor Ben Canama, sa tanan nga mga mayores nga niya karon dinhi o mga board members, sa tanan nga mga elected officials, natong sa mga mudawat usab sa Sacramento, sa Kaminyoon, mga tao nga niya karon dinhi natong tanan, mayong buntag atong pakpaka ng Ginoo. Duna gyud ko'y ulti ninyo. Samtang dito ko sa ubos, nagistorya ko ni Vice Governor. Ug ako siyang giingnan, go Vice, kung magminyo gali kag usab, arita diri magpakasal ha. Nya ako'y mo celebrate sa imong kasal. Ningon man po siya, okay ra po na, Bishop. Dili na lang ko mo padayon o unsay kahulugan, ana. Ang panagtapok na to karon, usa ka panagtapok pagpakita sa atong dakong gugma sa Ginoo. Tungod kay ato mang hiusahon ang bana, ang lalaki ug babay aron siya mamahimong bana ug asawa sa usag-usa. Karon labano bag-o yung nga midaog si Trump. Unya si Trump di gyud na anti-abortion o anti-divorce. Mao na nga kadaghanan gyud sa mga obispo dito sa Amerika pro-Trump gyud. Mao na nga nalipay pug ko tungod kay ako anti-divorce o no to divorce and no to abortion. Tungod kay mao man gyud ni ang gipahatagan o gibugaton sa simbahan. Mao na nga mga asawa ug bana ato gyung paningkamutan nga ato gyud nga mapuy-an ang kinabuhi nga Kristohanon, nga anha gyud dinha nato ibutang ang values sa ato nga mga anak aron maanindot ang dagway sa ato nga komunidad. Kung naagali, kung magkabulag gali ang asawa ug bana, gunob pod ang ato nga komunidad. Pero kung doon nagali gugma, pag sinaptanay sa asawa ug bana, ang mga anak nindot yun kaayo pagkaumol usab dinha sa kinabuhi nga Kristohanon. Mao na nga importante yun kaayo nga dili yun magbulag ang asawa ug bana. Timan ininyo ha, magbulag gali ang mamagpapa, ang usa sa mga naapektuhan nga nagunob ang ilang ugma, maogyod ang mga anak. Tuga-tuga mo kalipay, unya inyong giatagan og anak ang kalibutan, unya kamo na hinuon ang mudala og kasamok, kay dili man ninyo gihimo ang inyong responsibilidad. Nganong nagtuga-tuga og gugma usa-usa, unya dali ra man di ay nahilis ang ilang pagbinakalay. Kung duna manggali mga ako sayod, ang simbahan, may pagawas man nagpastoral letter, mingon man ang simbahan nga, ako sayod, nga daghan kaayo ang mga pagsulay dinha sa Kaminyoon. Gani, bisag ako, kining may numdum lang ko, nga akong papa ug mama nag-away, kung dili sila magdungan og kaon. Unya, mingon din akong papa, Martin, ato ay mong mama, kay mga onata. Nya si mama po dugay-dugay po. Painit lang tos gugma. Unya kung si papa po o si mama po gali kining murag naapod sa talad kananan, siya po mingon nga, Martin, atuwa si papa nimo kay mga onata. Kana bang kung doon na gali pa naghigugma ay kini nagpakita gyud nga doon na gyud kaugmaon ang atong tagsa-tagsa kabanay. Pero kung wala gali tinuoray nga panaginigugma ay lisod jud kaayo. Muna nga ang simbahan miila nga anaa ang kalisod sa relasyon, anaa ang kaguol. Pero ang grasya sa Ginoo kung mo-endure ang asawa ug bana sa ilang pagbinakalay, panalanginan gyud sila sa Ginoo. Muna nga nindot gyud kaayo
nga walay mabugti, walay malugti nga pagkahiusa sa asawa ug bana. Ako daghan akong nakasal. Atong una 450 to gobernador no. Karon 120. O unsa pa to? Dito pud sa ako daghan akong nakasal. Pero kung makahinomdong o makadungog gali ko nga nagbulag ang akong gikasal, matay mo adto ko sa Ginoo, mingon ko Ginoo, ngano man to? Ngano man to? Maguol pug ko kung magbulag ang asawag bana. Kay unsa man day akong gihimo? Wala ba day ako magampo nila? Mo na asawag bana, pagampo pud mo sa usag-usa aron ang inyong pagminahalay dili gayud matapos. Unya pagminahalay gyud mo hangtod sa kamatayon. Dili na lin ako taason kay makakita man ko nga gibukhad na pod ang payong. Nindot pa unta kayong isulti pero naman pod ta niining lugara unya kining ato lang hinumduman nga ang sakramento sa kaminyoon usa ka sakramento diin kini mao'y paghalad sa kinabuhi sa usag-usa. Ikaduha, sakramento kini diin ang asawa ug bana misaad nga sila mo serbisyo ug magminahalay hangtod sa katapusan sa ilang kinabuhi. Ato pong hinumduman nga kung ang asawa ug bana magabulag dako gyud kay kini nga kasamok dinha sa ato nga komunidad. Atong paningkamutan o inyong paningkamutan nga dili gyud malugti ang inyong pagminahalay kunaang mangali ang pagbingkil-bingkil. Importante kaayo nga ang usag-usa mangitag pamaagi aron mauli ang relasyon. Karon ato nga ipadayon ang ato nga rito pinaagi sa atong himuon nga rito sa kaminyoon. Mga igsoon, isunod nato karon ang rito sa kasal. Gihangyo ang mga kaslunon sa pagtindog, ingon man usab ang mga maninoy ug mga maninay sa kinasal sa pagtindog, luyo sa kaslunon aron pagsaksi sa ilang mga saad. Binahal kong mga anak sa Dios, ania kamo dinhi karon aron paghingpit sa bugkos nga walay pagkabadbad sa inyong gugma at tubangan ining katawhan sa Dios.